Dong. Dong. Taba. Kanang mulakaw ko ha, kay gitawagan ko sa agency. Na kanang nanas lay trabaho nga para nako. Pero kinahanglan nga kanang i-orient pa daw ko. Wag ko kay ba ubusa nang Nana din ang trabaho dahil na mag-agi, nag-orient Mao dahil. lagi orient lagi na. Wa ko kay ba ko unsang trabaho pero gusto ko nga ato testing kog orient kay ba baka dong. Dili inadlaw ang sweldo. Inuras. Ah? 10,000 kuno. O na kay ngano mong 10,000 Dagko kay ako dahil. foreigner mo gud ako ang maamo kuno ani nang tagakan naman kadiha. Foreigner akong maamo Ay, ba. mong dakong sildo dahil parinir eh. Dolar na dolar. Oh, dolar gid ana jud lagi ang sweldo na inuras. Hindi na trabaho dahil. O mao lagi nya kanang mo to na kuha kay basin malit ko sa ako ang kuan i-orient ra ba ko ron unya maglungag ka. Manglimpyo ka diri sa tuang balay ha. Poya na Ang dahil. hugasan ha. Ang hugasan. Nya, Tinguli lang na mo gasan dahil. ala inig uli pag yun. Kago rin ko ana. Kuwato ko dito kung orient ako. Lalagig orient maglingkod nga. Testingan man nimo kung unsa nang ipakuan nga trabaho. Basta ha. Ang pinaka-importante kintang paglungag jud intawon kay basin makuyapan ko inig uli way kaon. Ha? Giaris ako sige. Bye-bye. Mwah. Ming. Ano wa may nilung wa may atay way bugas at inday oy dugaya pod inday wah iya dua di bugas ta o balik Yes! Yes! Duta sa pamati ning kadawa ta sa trabaho ay. Malipay dito akong bana kay ako ano po siyang masuportaran. Diyan ko sa bagay buhi ano na ko siya. Grabe sa. Haya-haya naman ito trabaho. Ang gaan rajud kaayo makapamuy-puy lang gini noon sa bukton. Pero asa man kaanang mamuy-puy ang bukton niya. 10,000 ang oras. Grabe swerte yan. Jackpot jud kayo. Ayo jud kaayo ang pagsud sa bagong tuig na rin ako. So karon mauli na ko. Pero nag-apa lang. Ay, naba kay nilungag sa balay. Oy, sus, gutom na rin kay kung pwede tutulog ka oras ang orient. Na, pagpamahon ako petirang gamaya kay ako lang gikuha ng bahaw pagkagabi eh. Pero nakalutot na ganda ako ang bana. Oy, sus. Ginagawa mo. Dong. Dong. Uy, Dong. Good news. day nagdakag panday Ay, wa pa ko kapalit eh. Wala ko ba ko madawat orient pa ba ato ko ni mag-ingat ka ay orient pa ko. oo bali nga dag sa natin gutom day Sus ni hello. Abahala lang. Agwantahan sa nang gutom nimo kay ugma. Wa ba ko Sugod kalungag, na ko sa day? trabaho kita bitaw ko rin tan-aw ko dito. isa day ka na sugay kag duha Oy, susugod Ay, ko sa ay, trabaho paano sa nya dagko magagwildo day katong giingon lagi nimo ganina nga 10K tinuod jud 10K jud. Di, wow. Na, dili nung kay tantong hanggo trabaho agi Ako na day nindot na day para di ka mudaot og samot bagay Oo, mudaot gani. bagay ka day permilan tawi bugas ba Mao gani. Na, karon nya tog sa kubalik day sulti asa ka sa ako ang trabaho. Ang ako ang mga amo kuan ka buok. Tulo sila ka buok. Tulo sila ka buok sa usa ka balay. nya Ang mga makaya amo. na nimo day di ka mabisi na day Ay dili ay kanang simple na jud kayo ang akong trabaho kuan akong amo duha ka negro usa ka Amerikano. Mao na nga ako ang kuan mga amo. sa ikitig labas sa mga sinina day Dili simple na jud kayo. aw may nun day nindot na day kay Oo. kang labaw day kapoy Kapoy labaw jud day kay labag simple ra kayo. Akong Undot buhat na, na ani ako ray tigkupot sa ilahang buhi, sa ilahang kargada kada pangihi o asak ana. Sa usa ka adlaw kapila mo na mangihi, may lag pinakataas na ng tulo di ba kung mangihi? ay sa day si kargada Ayaw, di ma. Ibaw ba kadok? kay mo guni Uy, Jesus. katapulan mo gurana nila day di sa Agad. guni tumangihi Aperting tapulan na mga nawa. Mangihi ko Mars. Oh, sus mo ana ra. May nga pag nga. Sir, okay sir. Oh. Ayaw, di ma. Ako kanon dayon, ako di alalayan na yun. Sus magsapuan ko do magsapuan ko padungan to sa CR. ano man Kaduhaon na ako ang bukton. ha Ang ginako sila kaduhaon ang ako ang bukton. pero tinakuha day Sus ka. Buay na gito sus. Hayahay na gito noon ko. Okay. ang gitas on Anak, mga anak gyud mauna nga mabugatan sila inig pangihi di sa kapamo nang
inang hire sila og tig gunit o kaya na di ba do kaya na kayo Ay sa day. Sam. Kanang pag-orient ba? Oh, Gidemo mo? ay lain sa gay unsa di oriente mo kiti mo jud. Nagyon sa nimo paggunit. Ay gaan ako gisapwang na giguro na ko padung dito sa siya na pagabot. Okay na sir, plus kanang sir, is it okay? Yeah. Gan. Hold it tight. Sus papupot. Hala naglisod ko dong. Oy, sus naglisod. Maugupot lagi na. Ang po na ato makapamuy-puy sa bukton pero okay ra kay tuluro man sa kabuk na di man sila magdungad og pangihi unya mangutan na lang pudong ba kanang Day sa day. Saman. Ay lagpatay trabaho na day. Ay ngita na siguro lain day. Oy, ayaw kay 10,000 oras. O, ako masuportara lang ko. Unsay gusto mo ikaw man trabaho o pagpili? Di mo ka musugot ng narbaho ko kay Mao kay gani. pila na ka kumpanya akong gitrabuhan niya. Usara ka adlaw ang tagal kay Mao kabote gani. to matugram pug ko. Di ako na lagi ang bahala pero nain pa ato dong ba? Nain pa ato ka na. Ano man to ilaha nga. Maglisod ko gunit anak kataas na. Ikaw po to ko anak. Ano lagi nang imo ha? Wala lagi ko yung mapuktan anak. Ano man na? Day, ay nalang trabaho na day oy. Ay, di dyan Maluoy ka day. Eh, dyan magsilbi to. Mo trabaho dyan ko dyan. Wa na dyan kay mahims. Imong gikumpara ang ilaha ug ang akoa. Ay, di man good makalikayan good. Makita mo sa kung duha ka mata dyan. Lahat. Grabe, layo dyan kay diferensya. Oh, Sa ilaha unsa nimo paggunit? mag-ana gani ko. Ha? Nya sa akoa. Nara. Nayala na mga ano day. Ay, di magsilbi mo trabaho dyan ko dito. Ay.